nawamana. Yeah. Gikan sa walay, gikan sa gamay, pero pangandoy na mo taas di masaptan sa ubanay. Luha sa gabi inisi sa buntag, kay kabalo mi ang kalisod dili permanente mo labay ragyud na. Sakto kaayo ang lakang, dili tanan adlaw kusog ang dagan. Usahay hunong, usahay hinay, pero padayon gihapon ang barugan. Dili basehan ang kahimtangan karon, ang basehan kay ang disiplina. Ug buhat kada adlaw bisan walay mo tanaw, bisan walay. Dire din napita mga kaburuan sis. Mao na siya nga part nga naumanan na nako og wiring. Nya dayon mao na nga higayon nga mag-splicing nako ani mao na nadre ang mga splicing box nako. Ako na ning gipang kupol para diretso nako ani og kanang panit sa mga wire dayon i-splice na nako para ma-continue na mahuman na ng kaning area dire dapita. Lay mo clap, klaro na kaayo na ron. Kung mo tanaw sila ug mo ingon di na kaya, di na kaya. Tupag pinaagi sa buhat dili sa sabanga istorya. Hey, padayon bisan lisod, ayaw hunong sa dalan. Kung kapoy na ang lawas, kasing-kasing padagan. Bisan walay mutuo, kami mismo mo tindog. Kabatanunan mi paglaom sa nasod, klaro kayo among tuyo. Yeah, klaro kayo among tuyo. Pressure sa pamilya, pressure sa palibot. Unsa man gyud ka mauper mi pangutana sa sulod. Pero ako mismo kabalo sa akong direksyon. Bisa maligaw ko gamay mo baligi hapon sa hustong dalan, klaro ang misyon. Dilitanan makasabot sa peseng, kay sila dali kapoy kami naanat sa dili blessing. Mas pilion ako ang kapoy karon kaysa magmahi sa ugmanga. Wala ko gibuhat, walay natun na walay nahimo. Bangon, padayon, kabatanunan ayaw hunon. Karon nga higayon na di ko sa ceiling para mag-final na sa splicing dire sa katapusan na siyang splicing. Ikaw man na ni padong na mag final termination na ni siya sa panel board para ma-energize na ni siya dire nga area. Padayon, ug manaton ni karon lihokon. Padayon, ug matanunan ayaw hunon. Yayon, ya. Bangon kung matumba, balik kung mapildi. Ang kampyon dili permi mo daog, pero permi mo bangon pag-usap paminawan ni. Dili kahadlok ang kapakyasan, ang tinuod kahadlok kaya pag-surrender nga walay paning ka walay kasuwayan sa classroom, sa trabaho, sa kalsada. Asa man ibutang nga mong ngalan ipakita pinaagi sa disiplina ug buhat kada adlaw walay palabay, walay istorya. Kung may mutabang kamera gihapon kayang tinuod nga kusog magsugod-sulod sa ugalingon, dili hulaton sa lain tawo. Padayon bisan lisod, ayaw hulong sa dalan. Kung kapoy na ang lawas, kasing-kasing padagan. Bisan walay mutuo, kami mismo mo tin. Og diring napita di ay di kay maklaro atong video, pero at least makakuha ta gamay kay solo-solo mo gani ako ang kuhan gud video. Wala pa tay kanang tig video sa atong mga trabaho or sa atong imong nga content. Solo-solo pa ni nga video mao ning inanin siya ka di nato makapakita gid og tarong. Kabatanunan mi paglaom sa nasod, klaro kayo among tuyo. Yo, klaro kayo among tuyo. Dili ko perpekto, daghan kog sayo, pero kada sayo himuon akong leksyon. Dili ikaulaw, dili ikaluya, dili ikapahugno sa kasing-kasing. Klaro kaayo kung buot ang disiplina, dili makita dayon, pero kung moabot ang panahon, resulta klaro kaayo. Dili na kinahanglan og pasigarbo o sulti-sulti pa kung usahay maginusara ka. Hinumdumi ang agila mo lupad ragyod maginusara. Dili magsabay sa uka sa bako nga ay mo tamay pasagira. Kayang imong kaugmaon dili kinahanglan sa ilang permiso aron mahimong tinuod. Klaro kaayo na, prang kakaayo na, ang kakaayo na, prang kakaayo na. Kagayon bisan lisod, kabatanunan sa nasod, sa inyong kamot paglaom mo kusog. Bisan nun sa kabugat ang kalibutan, ayaw hunong kay kamo ang musulat sa kabukmao. Ayaw hunong sa dalan, kung kapoy na ang lawas, kasing-kasing padagan. Bisan walay mutuo, kami mismo mo tingdog. Kabatanunan mi paglaom sa nasod. Yung nani din ang status akong pagpangwarta bisan asa lang malabay, basta kung makakita tao kwarta og sa tinarong lang nga pagi okay ra, mauwan og init man nga pangwarta
kaya ra o pasan man tag sinako okay ra gyapon magkaabog man ta way problema okay ra gyapon ang importante nga makakakita ta og pangwarta. Klaro kayo among tuyo. Klaro kayo na akong tuyo. Para ni sa tanang kabatanunan, nakabuhi na kayo. Pero nagpadayon gihapon ugma ato ni Ra. Yo, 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 yo. I'm a no. Yo! Sa matag buntag, bagong pakigbisog, pangandoy buhi bisan lisod ang dalan, matumba man ka, luha mo tulo, bangong gihapon kay dili ka naginusara sa kalibutan nga sa baog punog duda, Sa kinabuhi bisan unsa man nga mga pagsuway nga atong magian or kalisdanan, di ta pwedeng mo surrender. Musampit lang ta kanunay sa nasa taas nga iyatanggihan og landagan atong nahuna og gihantan niya sa matarong nga dalan. Wala yung rason nga dili ta mo padayon ngadto sa unahan. Unay tingog ka, paminawa ka na. Dili babagang ka pobre huno ka pakyasan. Dito ka gihulma, dito ka gitukod. Ayaw ka hadlok, mangandoy og taas. Bisan na ay mupugong padayon sa lakang. Kabatan onan, ikaw ang ugma sa nasod. Sa imong kamot, paglaom mo kahayag. Tuuwi imong kaugalingon, ayaw undangi sa mataglakang nimo. Adunay pulos ang pakigbiso. Daghang tentasyon sayop nga direksyon, pero naakay hunahuna pilia ang sakto karon. Dili basehan ang uso o istorya. Bisan man sa kaubos nga trabaho imong nakatunan, dili ka angay mao tungod kay wa kay giyatakan nakatungod sa uban. Sa uban, tinuod nga kusog disiplina ang pundasyon. Kung usahay maginusara, murak pildi hinumdumi tanan nakaagiana. Ang kalampusan, dili dali-dali yun. Gipaninguhaan, gituuhan, gipili matag adlaw. Yaw, kabatanon ni dili sayang ang oras. Matag segundo na ay tsansa ayaw usiki ang ugma. Libro man o pangandoy imong gihuptan, makahimo ka kausaban, magsugot sa imong kaugalingon. Kabatan-onan, ikaw ang ugma sa nasud. Sa imong mata, kalayo ug rason. Bisan ngit-ngit ang dalan, ikaw ang suga. Barug-barugi ug ipaglaban ang hustisya. Kung kapoy nakaayo, Mapasalamaton gyapon di ko bisan sa kalisdanan sa kinabuhi, nagyapon di ay nagpaluyo nga kahayag ngadto sa unahan. Alas 5 pa lang, bangon dayon. Helmet, gloves, ug martilyo sa kamot. Ready mission, di magreklamo. Bisan init ang adlaw. Kay kada patapundas yung produkto sa inyong kalisdanan nga grabe gadlaw. Nya ang panday nga magpanday ug balay. Walay aircon pero ang pawis murag ulan sa langit nga walay laylay. Ga panday, ga welding, ga putol ug kahoy. Bisan walay bugas usahay, may gihapon kay buhay. Pande par, iba yung kusog di good maundang. Kung dili tungod ninyo walay tukod ang kalibutan. Kamo ang aligi sa nasod mga bayani nga ligon ug dugan. Pande par, iba yung kusog di good maundang. Kung dili tungod ninyo walay tukod ang kalibutan.